pagsugod na mo sa CDO. Bagong lugar, bagong kinabuhi. Medyo lisod, medyo kulba, pero nakapirmi. Ikaw among dulan kung kami maglisod. Tita Eva, ni mong kasing-kasing murag walay sukod sa paghigugma. Permi ka mangumusta, diligyod kakapuyon. Sa imong pagamuma, among gibati ang kalinaw ug kahayag. Salamat Tita Evan sa imong gugma nga tinuod. Sa pag-atiman sa akong pamilya, bisan ako naa sa trabaho. Gi-welcome mo kami, murag imong kaugalingon na mga anak. Sa Cagayan de Oro, nahimo mong balay o pamilya. Samtang ako nagpaningkamot para sa among kaugmaon. Ang akong asawa o ganak na asa imong pagamuma. Sigurado ang safety, diligot sila mag-inusara. Kay nakapirmi, murag ikaduhang ginikanan nila. Sa kada outing, sa tanang okasyon, ikaw ang kuyog nila, puno sa kalipay ug panumduman. Adunay gabi gikan niyo sa amis, ulan kusog kaayo, hangin ubaha, murag lisod na kaayo. Sa terminal nga nalubog sa tubig ug kahadlok, pero wala ka nagduha-duha. Giuna-huna gyud nimo, gipaadton nimo si Tatay Butsoy, aron kami sundon, aron masiguro nga safe mi hangtod sa panimalay na mo. Sa tunga sa Baguio, imong gugma klaro kaayo. Dili lang pulong kundi buhat na tinudog, walay kakabo. Salamat Tita Evan, ikaw among panalangin. Sa among kinabuhi, ikaw sa kabituon nga hayag kaayo tan-awon. Sa CDO nga